Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutumon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Ang mga puno Pan sa kinabuhi. maglikon unta sa mong pagtuo ug gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang ginawa na kaninyo, Santos Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Wala madugay nang handam si Maria midali pag-atos kabungturan ngadto sa kalungsod sa Judea. Midali siya miadto sa balay ni Zacarias nangumusta kay Isabel. Pagkabati ni Isabel sa pangamusta ni Maria, uy, milihok ang bata sulod siyang tiyan. Hinapuno sa Espiritu Santo si Isabel, pisultis makusog. Bulahan kas tanang mga babae, bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano kaha, nga miduaman kanako ang inahan sa akong Ginoo. Kapadungog ko gayod sa iyong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka, imituo, umatuman gayod ang mensahe sa Ginoo kanimo. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma balungtaron. Sa Ebanghelyo, atong nakita ang dinulian umalipayon, walay kinutubang nga gugma sa Dios nga gihatag pinaagi sa mga buhat ni Maria. Siya mismo mitungas sa daghang kabukiran aron pagbisita lamang ni Elizabeth. Dili kini ang buhaton baya kasagaran sa usa ka mabdos nga babae. Ang mabdos nga babae bugat baya. Dili siya kapuyon, dili makalihok dayon. Mas si Maria nagsabak sa Dios. Siya napuno sa balaang kinabuhi. Kung ang Diyos na may gugmaon, may kagon kaayo, may mapaambit sa iyang kinabuhi alang kanatong tanan, pinaagit sa Espiritu Santo, kita kanunay niyang gustong lipayon. Muna si Maria, na nagdala ni ini nga kalipay, mao ang pasidunggan nato isip siya hinungdan sa to ang kalipay. Kipakita niya kanato, kung anaan nato si Jesus sa to ang mga kasing-kasing, kinahanglan kita mulakaw diya sa pagtuo, sa gugma, paambit sa kalipay, o pagpadala kaniya sa ato sa Jesus ngadto sa uban. Sa pag-abot ni Maria sa balay ni Elizabeth, ang wala pa mataw nga bata nga si Juan, milukso ragos kalipay. Siya napuno sa Espiritu Santo. Mausap ang iyang inahan. Unya, linandagan sa Espiritu Santo si Elizabeth, bumibungat yun ang mga pagdaig sa Diyos. Una pa sinungog sa iyang mga buhat diha sa iyang igagaw nga si Maria. Pung pa niya, labi nga bulahan ikaw nga babae, bulahan nga bunga ang tiyan mo nga Jesus sa imong sabakan. Kung mag-ampo ta sa Hail Mary ba, atong ginito kini nga mga pulong na minugna biyas bala ang Espiritu mismo. Dili kita nagsimba kang Maria, ha? Ingon sa ginahuna-huna sa uban. Pataulo ato lang gikutlo yun, diyas kasulatan. Nakasabot si Elizabeth,
Sa dihang ang inahan sa akong Ginoo miduaw o paniya. Kaniya, mausap ang Ginoo mismo ang bunga sa iyang sabakan. Kung giabi-abi nato si Maria, ato sa giabi-abi si Jesus. Sa dihang atong gidawat si Jesus, ato sang itong kasing-kasing, nagmaya diha sa Ginoo. Mag-ampo kita. Diyos sa gugma, imong anak si Jesus, ang imuhang labing dakong gasa kanamo, timailhan siya sa imong gugma. Nabangi kami sa paglakaw ni Anang kagugma sulod din simana sa Adbyento. Samtam kami naghulat ng handam sa iyang pag-abot. Mag-apo kami sa ngalan ni Jesus among manluluwas. Amen. Mama Mary, may my heart and spirit always leap for joy at the will of God for me. Mulangin ang Diyos pag-agawam sa tanan, Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na sa lawas o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon. Pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat. The bread of life.